Hello mga joker. Yata yung mga nindot kayo nga mga subilanon ba? No? Oy, wala ko ani ba? Oh, tagulilong. Na mga nindot kayo nga mga istorya. Ay isa katawa pag ganita. Oh, isa kadyot. Ay isa katawa. Pa. Wala pa na magsu. Na isa ka istorya nga mga palahubog kayo, no? Mga palahubog nga palainom pagyod. Unya sa kapanahon niya na grabe na ang hubugan nila kay tulo mong guni sila kabarkada, no? Tulo ni sila kabarkada niya mga puros ba mga palahubog niya bisag unsa nalay ilang mahuna-hunaan, no? Ang uban tungod sa kahubog orag gilun-ulanan na siya, no? Nagkurkurog na ang usapod ang gitugnaw pero sa relax kayo. Ang usa mo'y ni tabok yun. Oh, nya. Umana na. Ay sa kajot. Nay pulis nga nagpadulong. Nawag na ay gikon ba kontak ba, no? Ya naa day dakpunon day. Oh. So isa katawa kay wa pagani tamuman. Pa punto. Sa ya kining duha ka pulis naga-istorya sila, joke pod sila. Kita sila hubog nagsamparay. Oh. Hubog samparay. Ilang giadto. Tiuna nila. Hoy. Psst. Hoy. Pwede mo nimong hubog ka. Say, igo de po, sir. Ako hubog ayo. Dili ko hubog, sir. Ay, dili hubog. Grabe na nimo nang nagsamparay na magani ka. Nya moingong kag dili hubog. Siya tawagon ako. Chip nang naihubog diri. Ay sa sir. Nga dong niingon man kanako sir nga hubog ko sir. Nga nakaila man gani ko nimo sir. Nakaila ka sa ako? Oh sir. Nakaila ko sa imo sir. Pulis ka sir. Pulis ka. Nya dili ko hubog sir kay nakaila man ko nimo sir. Nya. Kailan lagi ka nako pulis ko? Pero hubog ka. Dili lagi ko hubog sir. Ikaw sir, nakaila ka sa ako sir? Wala noon. Ikaw hubog sir. Ikaw hubog. Dili ako hubog sir, ikaw hubog. Ay kakaila sa ako. Unya, moingon na noong kag hubog ko, no? Binuha mo nang imo nga hubog mo ka. Lagi sir. Kaila ko sa imo sir. Oh. Kaila ko sa imo. Ikaw mo'y wala makaila sa ako sir. Busa sir. Ikaw maoy hubog sir. Oh. Ikaw maoy hubog sir. Lili. Nakupunti ka. Dakop yun. Wato yung mga sigilanon, mga higala, ato nga mga ka-joker. Wanay mga sugilanon niya sa mga tao nga mga palahubog. Wanay usa nga pangdakpon sa pulis. Okay, magwala.
Oh, nga ba na dagko na kay tiyan og ininom og mga oh. Okay, mga kan sa sunod na pod, mga ka-joker. Sunod na pod ha. Diri sa atong ay pag-subscribe din mo to sa akong bag-o pag taon eh, no? Diri sa atong YouTube channel sa Joke Time Friend, Joke Time Friend. Tuplukan ninyo ang bell, ang subscribe yung bell para nga may mga bag-o na to nga mga pa-joke-joke, joke time sa panahon niya wala tay lugar maka kuan gyapon ta kining maka istorya gyapon tang katawanan, no? Istorya ng katawanan. Ay sa di ko motapos napay daghang mga istorya na to. Sabi istorya ta ha. Ay sa gawa dia. Istorya ta. Oh, istorya sa ta. Mm. Ay sa katawa. Kay og istorya me. Mao gyapon. Ay sama. Uy, sa jut lang. Nakagawas na siya kay piyansahan lagi. Nakagawas to padayon nita. Sa diya nga gidakop siya napiyansahan ra kay lagi may mga kwarta man pud sila. Mo na nga nakagawas siya. Ya karon father and son kung gano'n kung unsa ang amahan mo pud kunong anak. Sa abot ng anak ug ang amahan.